ang ulo sa managbagang balita. Weather forecast. Share line og northeast monsoon influence. Sa local news, gipasubaybayan sa konseho ang pag-apod-apod sa obligadong seguro alang sa BPAT ug BHW sa syudad. 3.7M nga reward alang sa pagkasikop sa mga mamumuno ni Humalon. Sa national news, kitapos ni Michelle D ang preliminary rehearsals para sa Miss Universe. Romualdez, tiwalang bubuti ang relasyon sa Kamara ang mga Duterte. Og sa international news, ang Mount Etna nagpakita sa talagsaong pula nga init nga pagbuto. Sa showbiz, silang Dingdong Dantes ug Marian maoy nagduwa nga nagkalisod-lisod nga magtiayon sa Rewind. Coco Martin, Julia Montes, nagbakasyon sa Italy. Sa sports, PBA 3x3, MCFA Solver, Meralco Sweep, Leg 5 Group Stage, musulod sa Q Finals. UAP, probably wants Ateneo in Final 4, ingon ang Adamsons Rosella after loss. International feature, si Greta Thunberg miduyog sa libo-libo sa Amsterdam Climate Demo. National feature, LTO, wala na atraso sa mga plaka sa sakyanan sa Nobyembre 15. Sa trivia, pagdiskubre sa Mindanao, usa ka tapestry sa kultura o kinaiyahan. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Martes, Nobyembre 14, 2023. Ako ang inyong alagad sa balita, Atalia Sanyel. Padayon kitag paminaw diri lang sa Pinoy Rob News Channel. Sa atong weather forecast. Share line og northeast monsoon influences. Ang linya sa paggunting kay usa ka utlanan tali sa duha ka masa sa hangin nga adunay lain-lain nga level sa temperatura o humidity. Sa kaso sa Southern Luzon, ang presensya sa share line nakaapekto sa dagan sa panahon sa rehiyon. Kini nga bahin sa atmosfera kasagaran mo sangpot sa pagkawalay kalig-on nga nagdala sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanugdog kilat. Ang mga lumulupyo sa habagatang Luzon makapaabot sa lain-laing kahimtang sa panahon, samtang ang share line mulihok ug makig-interact sa mga lokal nga elemento sa atmosfera. Dunga niini, ang northeast monsoon nga nailhan sa lokal nga tawag nga amihan, nag-impluwensya sa northern ug central Luzon. Kining monsoonal wind pattern naggikan sa bugnaw nga Siberian high sa amihanan sidlakang Asya, nga nagdala og bugnaw og uga nga hangin sa Pilipinas. Samtang napatigbabaw ang northeast monsoon, ang mga residente sa kini nga mga lugar makapaabot sa mas bugnaw nga temperatura o pagpunhod sa kaumog. Dugang pa, ang madag-umon nga kalangitan o panagsa nga hinay nga pag-ulan mahimong masinati, labi na sa kabaybayunan o kabukiran. Sa local news, gipasubaybayan sa konseho ang pag-apod-apod sa obligadong seguro alang sa BPAT ug BHW sa syudad. Giduso kaayo ni Councilor Attorney James Judith ang pagsiguro sa obligadong seguro alang sa barangay Peacekeeping Action Team o barangay health workers dinhi sa syudad. Ang maayong hinanaling inisyatiba nagtinguha sa pag-ila o pagbalo sa mga abogado sa serbisyo o sakripisyo sa mga miyembro sa BPAT o BHW sa atong komunidad. Gi-highlight niya Councilor Attorney Judith ang dakong kahimtang nga mahatag niini nga nagtukod sa potensyal nga makahatag og dakong tabang sa mga bagani sa kalinaw og sa mga health worker nga nagpabilin
sa tapok sa komunidad. Si Councilor Attorney Judith nagpahayag sa kahulugan sa maong lakang sa pagtukod nga usa ka batak nga sistema sa suporta alang sa mga miyembro sa BPAT ug BHW sa panahon sa mga emerhensya. Sa pagpahayag sa kahalagahan nga inisyatiba, giilan ni Councilor Attorney Judith na kini maoy magiging usa ka pulos nga paagi sa pag-ila sa walay katapusang mga kontribusyon sa mga lingkuranan sa katawhan. Usa ka matang sa siguro nga obligado sumala ni Councilor Attorney Judith ang gipormulado aron mahimong usa ka batak nga sistema sa suporta alang sa mga miyembro sa BPAT ug BHW sa oras sa mga kagul-anan. Sa iyang mga pulong, si Councilor Attorney James Judith nagkanayon. Kini nga obligadong siguro alang sa atong mga miyembro sa BPAT ug BHW mao usa ka gamay apan maanindot nga paagi sa pagbalo sa ilang mga sakripisyo isip atong mga bantay sa kalinaw ug mga health worker. Sa tanang kalisod sa ilang mga panginabuhi o sa kahinay sa ilang sweldo, kini nga inisyatiba usa ka dakong pagsaludo sa atong katungod sa pagsuporta kanila nga walay kapag-ampo nga nagahandom sa ilang kaayuhan sa atong komunidad. 3.7M nga reward alang sa pagkasikop sa mga mamumuno ni Humalon. Niabot nga sa 3.7 milyones ang ganti sa bisan kinsa nga pakahatag og impormasyon sa nahimutangan sa mga responsable sa pagpatay sa radio broadcaster nga si Juan Humalon. Mato sa Mindanao Independent Press Council, Lunes, Nobyembre 13, 2023. Sa usa ka pamahayag, ang MIPC nagkanayon nga si Misamis Occidental Governor Henry O. Maynal Sr. misado 500,000 nga reward sa pagkasikop sa gunman o sa iyang mga kauban ug 3 million alang sa law enforcement personnel nga modakop sa responsable sa kamatayon ni Humalon. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ug ang Presidential Task Force on Media Security nitanyag usab og 100,000 matag ganti alang sa pagkasikop sa mga sad-an. These collective efforts demonstrate a united front against impunity and a shared determination to hold those accountable for Mr. Humalon's untimely death. We commend the swift response of the local authorities in taking proactive measures to bring the perpetrators to justice, the MICP said. We call upon the public to cooperate with the law enforcement agencies by providing any relevant information that could lead us to swift arrest of the suspects. The reward money serves as testament to the seriousness with which authorities are treating this case, and we encourage individuals with information to come forward and contribute to the pursuit of justice. Dugang Pania. Og nanggawas ang Pinoy Rap Team kaganina buntag og aton nasa atong sayran kung unsay mga paninda ni nanay nga namaligya siya og mga dulaan mga sanin na og lain-lain pa, so aton ning tan-aw. May buntag ka natong tanan ata diri karon sa nakasulod minini nga tindahan nga sari-sari sa klase-klase nga mga dulaan, na mga sanina, na mga bags, pero sa among nakitaan barato ra gyud ilaha mga tinda. Unsa pangalan nato, ma'am? Betty, Si Ma'am Betty. Taga-asa ka, ma'am? Bohol. O taga Bohol ayo anya naabot sa Cagayan kanang. So far, ma'am, unsa may halinon nimo nga mga tinda diri? Di man pariha. Di siya parehas na mag-matter po siya kung say kusog din. Kuha na lang, ma'am, unsay pinakamahal nga item o pinakabarato nga item? Ang barato na mo, mga short, 100. Ang t-shirt, 300 na 190. Barato ra gid no, so mamao ra gid sa kanang ginapalitan dito sa Cogon Market. Ang pinakamingaw diri nga kuan, ma'am, adlaw. Depende man. Dili gud siya mag-matter gud kung sa nga adlaw.
Pero sa imong pamina ma'am, unsa may napansin nimo ang kusog Sweldo gyud, ni sweldo. ating sweldo no kay mo magyuniting pamalit sa mga tao po din kanang sayo sa buntag or napod mo exact time nga mag-abri mo then magsarado. Kuan mag-open mi mga 8, magsira pod mi 8. Dugay-dugay no 8 to 8 din yung trabaho. Bali inyo hara ni diri ma'am. Nag-abang man mi dare. Abang ra dahil sila diri pero sa imong nakita ma'am kanang okay ra gid kay ni siya nga negosyo. Okay ra. Okay ra no mahino kay at least napod mo kanang source of income. May ra gud nga income basta lang good. Lagi pod at least na malingaw-lingaw ba. Unsa day mo ang dati nga trabaho ma'am? Kuan mo ko sa una kanang nagtinda-tinda ko. So Gulay, mga saging, ga-eskwela pa to akong anak. so ang gulay ug saging din ani ka diri nga ani na imong mga tinda at least nag-teacher imong mga anak karon Eskwela, kay gatinda-tinda ko des da pligdalan. at least pud no napo kay kalingawan no. Abi apod ko'y bana, di ako pero naning kamot, tanto nakahuman gid sa eskwela, baligya ras na plan, Pila ka buok din mong anak ma'am? 5, Puro na sila professional. isa ray na human. Isa rin na human so yun yun ang ginikanan ba paningkamutan gud nila ang ilang kon silang mga anak future sa ilang mga anak. So ma'am, Di ba ang parents is maningkamot yun para sa kaugmaon para sa ilang anak. basta lang gid makahuman lagi, kanang interesado pod may eskwela. O like bitano kay kung kita pod ginikanan na pa-eskwela ta sa mga anak nga dili pod kursunada murag useless lang gyapon. Pero so far sa among nakita man murag naman gyud kay kanang mamalit diri no at least kanang dili pod mingaw, wala gyud pod mingaw. Depende lagi pod, na adlaw nga mingaw na po'y kusog. So mag-matter gyud siya sa adlaw no kung ting sweldo mo gyud na siya ting palit pero ting walay sweldo kanang naamang galing pero dili gyud kaayo ginagmay ra gyud. Sa national news, gitapos ni Michelle D ang preliminary rehearsals para sa Miss Universe 2023. Ang pambalo sa Pilipinas nga si Michelle D mitapos na sa ensayo alang sa preliminary competition sa Miss Universe 2023. Si D usa ka standout sa elegante ug masaligon nga paagi sa pagdala sa iyang kaugalingon. Thus a product of a lot of training and dedication, of course. I've got 2 wonderful mentors making sure I have a polished walk, D said. Very excited. We just wrapped up preliminary rehearsal, so I'm sure you'll enjoy. What you witnessed was choreography for prelim. We have to keep it a bit secret for the finals, she added. Usa sa mga babae nga nakasuod ni D sa El Salvador mao si Miss Universe Thailand Antonia Porcil. Kinsa usa-usab sa mga nanguna sa pageant. Much like D, the Thai Danish beauty also went through strenuous preparation in the hopes of bringing home of the Miss Universe crown. Romualdez, tiwalang bubuti ang relasyon sa kamera ang mga Duterte. Sa usa ka bag-o nga pahayag, si Congressman Martin Romualdez mipadangat sa pagkamalaumon bahin sa pagpalambo sa mas ligon nga relasyon tali sa House of Representatives o sa Administrasyong Duterte. Ang batid nga magbabalaod og House Majority Leader mipahayag og pagsalig nga ang pagtinabangay nga mga paningkamot musangpot sa pangalig-on o produktibo nga relasyon. Si Romualdez na ila sa iyang hanas nga pamunuan nihatag og gibukaton sa kamahinungdanon sa panaghiusa ug pagtinabangay sa pagpauswag sa interes sa nasod. Gihatagan niya og gibukaton ang panginahanglan alang sa usa ka harmonious nga relasyon sa pagtrabaho tali sa lehislatibo ug ehekutibo nga mga sanga aron matubag ang mga dinalian na isyu ug ipatuman ang hinungdanon nga mga reforma. Ang positibo nga panglantaw sa kongresista nagpakita sa iyang pasalig sa pagkabot
sa kaukumon nga mga tubong alang sa kaayuhan sa katawhang Pilipino. Tungod kay ang balay sa mga representante adunay mahinungdanong papel sa pag-umol sa balaod ug mga palisya. Ang usa ka hiniusang pakigtambayayong sa Administrasyong Duterte giisip nga kinanghalanon alang sa epektibo nga pagdumala o pag-uswag sa nasod. Ang pahayag ni Romualdez moabot sa panahon nga ang kolaborasyon o synergy tali sa mga sanga sa gobyerno hinungdanon sa pagtubag sa lain-laing mga hagit, lakip ang padayon nga mga paningkamot aron madumala ang epekto sa krisis sa kahinsog sa kalibutan o pagduso sa pagkaayo sa ekonomiya. Samtang ang House of Representatives ug ang Administrasyong Duterte nag-navigate sa mga kakomplikado sa pagdumala, ang pagsalig ni Romualdez sa pagtukod og mas lig-on nga bukos nagpasabot sa usa ka lakang padulong sa kolektibong mga paningkamot sa paggiya sa nasod padulong sa pagtubo, kaligon o kauswagan. Sa international news, ang Mount Etna napakita sa talagsaong pula nga init nga mga pagbuto. Sa usa ka makaiikag nga pagsandayag sa gahom sa kinaiyahan, ang Mount Etna ang labing aktibo nga bulkan sa Europa. Bago lang nakadani sa mga tumatan-aw pinaagi sa sunod-sunod nga talagsaong pula nga init nga mga pagbuto. Ang kalihukan sa bulkan nga gihulagway pinaagi sa nagdilaab nga mga pagbuto og nagbaga nga abo nga mga panganod. Dili lamang makapahinam sa mga tigpaniid kundi nagpasiug da usab sa dinamikong mga puwersa nga mga pormas sa atong planeta. Ang makapahingangha nga mga pagbuto nakuwaan sa kamera nga napakita sa halangdon nga katahom ug ilaw nga kakusog sa mga panghitabo sa bulkan. Ang Mount Etna nga nahimutang sa sidlakang baybayon sa Sicily sa Italia adunay taas nga kasaysayan sa kalihukan sa bulkan. Apan kining bag-o pang mga buto nakapatingala sa mga tumatan-aw sa tumang kalangdon nga gipakita. Ang mga siyentista ug mga mahiligon sa bulkan managsama nga hugot nga magmonitor sa mga kalambuan nga nagpahimulo sa oportunidad sa pagtuon sa kalihukan sa bulkan o pagbaton og mga panabot sa mga proseso sa geological nga nagdulak. Ang nagdilaab nga pasundayag sa Mount Etna nagsilbi nga usa ka pahinumdom sa dinamikong kinaiyahan sa yuta ug ang padayon nga siklo sa paglalang ug pagbag-o. Sa showbiz, silang Dingdong ug Marian maoy nagduwa nga nagkalisod-lisod nga magtiayon sa Rewind. Ang tinuod nga kinabuhi nga bana ug asawa nga sila Dingdong Dantes ug Marian Rivera maoy papel sa usa ka struggling couple sa unang pagtan-aw sa ilang Star Cinema film nga Rewind nga gipagawas ni atong Lunes. Sa kapin sa 1 minutos nga clip, nag-away sila si Dantes ug Rivera tungod sa mga problema sa pamilya uban silang anak sa pelikula nga nangutana kung malipayon ba sila. Nag-away sila si Dantes ug Rivera tungod sa mga problema sa pamilya uban silang anak sa pelikula nga nangutana kung malipayon pa ba sila. Do you think mom and dad are still happy? I don't want to see my mom sad. The child prayed. Nagtapos ang clip sa usa ka wala mailhi nga tawo nga nahinabo sa usa ka aksidente o gibalik-balik ang tanan nga mga gutlo sa magtiayon. Kolaborasyon sa Star Cinema, APT Entertainment ni Tony Tuevrera o Agosto 2 Media ni Dantes ang Rewind, maoy entry sa Metro Manila Film Festival karong tuiga. Niadtong Hunyo, gianunsyo nga sila Rivera ug Dantes ang bida sa gamhanang fantasy drama. Ang script ni Enrico Santos andam na sukad pa sa 2020, apan ang pagpasalida nagpadayon tungod sa pandemya. Coco Martin and Julia Montes nagbakasyon sa Italy. Ang pinalangga nga showbiz couple sa Pilipinas, sila Coco Martin ug Julia Montes,
Bag-uhay lang nag-romantic escape ngadto sa nindot nga mga talan-awon sa Italy, nga nakapasaba sa social media sa ilang nindot nga mga hulagway sa bakasyon. Ang real to real life nga pares nga naila sa ilang on-screen chemistry mipili sa usa ka malinawon ug suod nga pagbakasyon sa Italy, nga nagsuhid sa adunahan nga kultura sa nasud, lamian nga linutoan o mga iconic landmarks. Gipaambit sa magtiayon ang mga daklit sa ilang mga panimpalad nga nagmugna og buzz sa ilang mga fans nga mahinumnomon nga nagsuod sa ilang pananaw sa matahom nga mga lungsod sa Italia. Si Coco Martin usa ka versatile actor ug gipangita nga leading man, ug si Julia Montes usa ka giila nga aktres nahimong hilisgutan sa daghang interes sa publiko sukat sa pagkumpirma sa ilang relasyon. Ang ilang bakasyon sa Italy nagsilbi nga usa ka makapalipay nga pahulay gikan sa ilang mga busy nga mga schedule nga nagtugod kanila sa pagtagamtam sa kalidad nga oras nga magkauban taliwala sa makapanghinanghang talan-awon og kultura nga mga bahandi sa Italia. Ang mga fans o followers mipadayag sa ilang kahinam ug maayong pangandoy alang sa magtiayon nga nag-ulan sa social media og mga positibong komento ug pagdayeg sa off-screen nga romansa sa mga magtiayon. Ang desisyon sa magtiayon nga mag-uban sa pagsuhid sa Italy wala lamang nagpakita sa ilang gugma sa biyahe, apan gitugutan usab sila sa paghimo og malungtarong mga panumduman sa usa labing romantikong destinasyon sa kalibutan. Samtang si Coco Martin ug Julia Montes nagpadayon sa pagpaambit sa mga daklit sa ilang escapade, ang ilang Italian getaway nagbarog isip usa ka testamento sa pasalig sa magtiayon sa pag-amuma sa ilang relasyon ug paghimo sa dili makalintay nga mga higayon nga magkauban. Ang kalibutan sa showbiz naghinam-hinam nga naghulat sa dugang nga mga update sa ilang istorya sa gugma sa gawas ug sa screen. Sa sports, PBA 3x3, MCFA Silver, Meralco sweep leg 5 group stage musulod sa Q Finals. Ang MCFA Silver Tech Central ug ang Meralco Bolts ning sweep sa ilang group stage assignment aron mabook ang ilang PBA 3x3 quarterfinals tickets. Gipildi sa Tech Central ang Blackwater Smooth Razor 22-18 ug ang Cavitex Brave 16-14 sayo karong adlaw sa Season 3, Second Conference Leg 5 sa Liga, sayo karong adlaw sa Ayala Malls Fairview Terraces sa Quezon City. Ang Braves mi-score sabag 22-11 nga kadaugan batok sa Blackwater aron makuha ang 11-11 nga baraha ug makuha ang katapusang quarter spot gikan sa Pool A. Sa laing bahin gisilig sa Meralco ang Pool B uban gipili ang San Miguel Beermen 22-14, Terra Firma Jeep 21-13 ug ang Pure Foods TJ Giants 18-17. UAAP probably wants Ateneo in Final Four, says Adamson's Rosella after loss. Human sa makutas nga duwa, ang head coach sa Adamson nga si Franz Rosella mipataas sa kilay sa prangka nga pamahayag nga nagsugyot nga ang UAAP mahimong mupili sa Ateneo sa Final Four. Sa haya sa kapildihan sa Adamson nga nakapukaw sa mga diskusyon ug mga espekulasyon sulod sa basketball community. Ang komento ni Rosella nga puno sa sagol nga kasagmuyo ug kakuryoso nakadugang og makaintriga nga layer sa nagpadayon nga UAAP basketball narrative. Ang batid nga coach wala nagdetalye sa iyang pahayag. Nagbilin nga lugar alang sa interpretasyon ug maghaghat sa mga fans ug analista nga susihon ang dinamika sa mga pagpili sa team ug ang potensyal nga mga linya sa istorya sa torneo. Sa pag-uswal sa panahon sa UAAP, ang pamahayag ni Rosella nagsilbi nga punto sa pagsulti, nga nagpukaw sa mga debate bahin sa gituohan nga papel sa mga gusto sa kapunan sa liga. Ambot kon unsa pa ang mahitabo sa nahibiling mga duwa ug kon ang Ateneo ba makasulod bagayod sa ilang kaugalingon sa
gikabigan nga Final Four. Ang pagkadili matag-an sa mga dula ug ang hilig sa UAAP fanbase nagsiguro nga ang matag pamahayag og resulta hugot nga sundon og analisahon sa tinguha para sa collegiate basketball supremacy. Si Greta Thunberg widuyog sa libo-libo sa Amsterdam Climate Demo. Ang aktivista sa kalipukan nga si Greta Thunberg widuyog sa libo-libo sa usa ka marcha sa Amsterdam kaniadtong Domingo nga nagtumong sa pagduso sa pagbago sa klima sa agenda sa politika 10 kaadlaw gikan sa usa ka krisis sa nasudnon nga eleksyon. Nagdala og mga placard nga nagbasa, "Our house is on fire." In 2050, Daddy, what are trees? O climate justice now. Ang mga demonstrador nagimpake sa central nga square sa Amsterdam ug nanglakaw sa kadalanan. Giingon sa mga organisador nga libo-libo ang miapil ingon usa ka conservative estimate, ang miaging marcha sa Amsterdam nakadani og 40,000. Ang marcha giorganisar sa usa ka koalisyon sa mga pressure group, lakip ang Extinction Rebellion, Fridays for Future, Oxfam o Greenpeace. With the crisis continuing to suck up and measly 6 years to achieve the Dutch climate goals in 2030, the upcoming elections are the most crucial ever, they said in a joint statement. Sa National Feature, LTO, wala na'y atraso sa mga plaka sa sakyanan sa Nobyembre 15. Ang Land Transportation Office ni pasalig sa Senado nga ang backlog sa mga plaka sa mga sakyanan mahuman sa sunod nga duha ka adlaw o Nobyembre 15. Ang budget sponsor sa Department of Transportation nga si Senador Grace Poe niingon ato sa mga debates sa plenaryo nga sa nagkakaroon nasa 990,000 ka mga plaka ang wala pa ma-release. Ang atraso sa mga plaka sa motorsiklo bisan pa gibana-bana nga 13 million og mahimong mulungtad hangtod 2025 aron masulbad. The good news is by November 15, 2023, there will be no more backlogs for motor vehicles. But until 2025, there will still be motorcycle plates backlog to the tune of around 13 million. Si Senador Coco Pimentel niingon nga mukabat na sa 179,000 ang atraso sa mga plaka sa mga sakyanan karong adlaw. Apan gipasalig ni Po nga kini masulbad karong Nobyembre 15. Sa atong trivia, pagdiskubre sa Mindanao, usa ka tapestry sa kultura o kinaiyahan. Ang Mindanao ang ikaduha nga kinadak-ang isla sa Pilipinas, usa ka madanihon nga destinasyon nga adunay daghang tapi sa kultura. Lain-lain nga mga tanan-awon ug buhi nga mga komunidad. Atong susihon ang pipila ka makaiikag nga trivia bahin ni ining habagatang mutya. Cultural mosaic. Ang Mindanao usa ka tunawan sa mga kultura. Pinuy-anan sa dagang lumad nga grupo sama sa Tiboli, Maranao ug Manubo. Ang matag komunidad nag-amot og talagsaon nga mga tradisyon, saya ug mga porma sa arte nga naghimo sa Mindanao nga usa ka mabulokol nga canvas sa nagkalain-laing kultura. Sunod ang Mount Apo, mapasigarbuhon nga mibangon isip pinakataas nga taluktok sa Pilipinas. Ang Mount Apo usa ka simbolo sa Mindanao. Kining halangdon nga bulkan dili lamang usa ka mahagiton nga pagsaka alang sa mga mahiligon sa adventure, apan usa-usab ka santuwaryo alang sa lain-laing flora ug fauna. Lakip na ang mga namaligrong Philippine Eagle, Vintas of Zamboanga. Ang dakpayan sa Zamboanga nabantog tungod sa bandasigon nga mga vintas, tradisyonal nga mga sakayan sa paglayag nga gidaydayanan sa mabulokon nga mga layag. Kining nindot nga mga sakayan dili lamang usa ka paagi sa transportasyon kundi usa-usab ka simbolo sa kultura.
nga nagrepresentar sa maritime nga kabilin sa Tausug ug Badjao. Ang tuna capital. Ang syudad sa General Santos nga sagad gitawag nga tuna capital of the Philippines, usa ka dakong sentro sa pagpangisda ug pagproseso sa tuna. Ang tinuig nga tuna festival sa syudad nagsaulog niini nga industriya nga napakita sa importansya sa tuna sa lokal nga ekonomiya. Sunod ang Lake Cebu Seven Falls. Nahimutang sa South Cotabato ang Lake Cebu na bantog tungod sa makabungog nga Seven Falls. Ang mga bisita mahimong matingala sa makapanghinganghang nga kaskad o makasinati sa buhing nga kultura sa Tiboli, pinaagi sa tradisyonal nga mga sayaw, crafts, o matahom nga Tiboli Lake. Og last diri ang Davao City and the Durian Festival. Ang Davao City ang kinadak-ang syudad sa Mindanao, susama sa prutas nga durian, na ilan tungod sa talagsaon nga bahon niini. Ang durian nakakuha og spotlight ato sa tinuig nga Kadayawan Festival sa syudad. Diin ang mga lokal sa ulog sa kadagaya sa ani, pinaagi sa makusog ang mga sayaw sa kadalanan, ug usa ka showcase sa mga produkto sa agrikultura sa Davao. And para sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 41 days before mag-Christmas. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod, padayon sa pagpaminaw ug paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. O daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Og ako nagahangi usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios.